Maayong buntag Bohol ug sa tibuok kalibutan mga kadugong Bol-anon. Maayong hapon, maayong gabi, maayong udto kanatong tanan. Welcome usab sa atong bagong episode sa Kalamay Xpress. Toy, kumusta Toy? Kumusta? Maayo kami dire sa New Mexico, maayong buntag kanato Bohol ug Pilipinas ug maayong gabi dire sa ato ang dapit. Ano sa karon? Please ayaw mo kalimot share kay karong gabi una perteng maayo ang atong topic. Informative kayo. Salamat salamat Rex, mayong buntag, mayong gabi ug mayong adlaw kanatong tanan mga Bol-anon sa tibuok kalibutan. Gimingaw na gid mig samot nga ang kainit o kalami sa panahon sa Pilipinas. Kami diri sa New Jersey. Gas snow na pa, snow na mo ron mga almost 2 feet pa. More, grabe bitaw, grabe kay story karong panahon na. Kumusta inyo diha Rex? Ako kaloy sa Dios sa auto hilig og fence. Hilig ng mangga fence. Rex, naunsa man ka nga ato nakikimamat man ka atong imo. Kimamat. Kaduhan mo na bagaan sa last 2 weeks. Buwak sa usa ka semana. Pero welcome guys sa atong bagong episode. Nato mga kadugo diha sila Midi sa Solidad. Kumusta mga taga Solidad? Silingan pa. Sina Kwan, Ayan Paul Kainglit, Cloverlyn sa Canada. Kumusta? Pambilabed, pansab, pambilabed na Napot si Ann Monton Baker ug si Martes Celara. Yes, si Sisa sa Arizona. Karon, mayong gabi. Ngayong gabi eh. O, atong mga taga-Sydney o panangabot, no? Nanang text na. Ay, text. O ya, kuano sa mga taga-Ohio? Kumusta mo tanan? Maayong gabi ka tanan sa Bohol. Tagbilaran, kumusta mo diha? Uy, sa dili pa ka magsugod mo birthday shout out sa ko ha. Ang akong ig-agaw diha si JV, anak siya ni Attorney Nunag kato ato ang gikes ato ni Agi. Naa siya karon sa California. Happy birthday JV atong ni Aging adlaw. And of course, akong duha ka pa nga iyaan mga igsong daddy. Liwat ko nila. At Hinday, naa sila sa Maine o sa Las Vegas. Nice. Chongloy. Ang imo ni Rex, mga kauban mo sa district. Kauban sa district SK. Ako mo shout out ko nga advance happy birthday sa akong amahan si Joe Torpa. Happy birthday ngayon. Karon pang February 9, gimingaw taon ko kay taga tuig muli man gyud ko siyang birthday tungod kay lisod ang panahon karon. Nagkasabot mi nga ay na lang kauli. So murag first time ako nga murag kaning mingaw nga wag ko nila. Akong ginikanan, sinta na. Happy birthday. Hapit na muli, Pohon. Hapit na, kada. Ganata. Naka silang kuha, no? Silang Marites, kauban sa SK na to. Sila Marites, of course, si Cloverlyn, sila Chongloy, si Asmin. Kumusta rin, Mingkay, France, Donggen, o si... Kumusta mo diha? So, guys, kining I hope na ma-share niyo atong screen. We are live sa Facebook nato sa Kalamay Xpress, sa YouTube napo ta YouTube channel nga Kalamay Xpress o sa Business Chef sa Facebook. So I hope ma-share na to para daghantag kung naamoy mga kaila nga interesado sa topic na to kang gabi una sa expat. Unsa itong hinauta ma-share niyo para makabaw sa unsa kanang unsa ang kanang kini mga data legality nga i-touch kamay. Pero importance po sa pagka-expat. So, paka-explain sa atong topic ang gabi na. Yeah, ang ako yung mutya na Bohol no o Pilipinas, usagid ni siya sa top destination na atuanan gyud sa mga expats o sa mga balikbayans also. So ato nagtukuyon karon unsay mga legalities o cultural aspects o ano man jud ipili nila ang Bohol. Dili man pwede gyud Rex toy no nga mukalit ko sila sa tua na way mga papel. So ang guest karon atoy mooy mo pasabot, di ba? Kinakusgan guest ato. Kinakusgan. Kinabyuhan kayo. So, toy kasi ato pasalamata ato mga sponsors. Ato mga wala punta. Tinood. Ang mga sponsors nato, collaborators and reminders sa atong padagan sa atong programa mao ang Panglao Village Court, ang TUF Barbershop, Salad Master, Bisdak numero 1 idol, Bisdak Chef Channel, Carolina Hemp, and then HTM Creative. May maayuhan na itong producer sa atong programa, si H. Then ang atong ML AutoZone. Daghang salamat sa atong mga sponsors.
And of course, ang atong mga nasa silong, atong mga viewers, pasalamat sa lain-lang tibok kalibutan. Nanapot sila ang Barlowy Anggalot, mga Anggalot. Yeah, si Chona Anggalot, akong best friend BFF na sa Canada. Hi. Yeah, hello Canada. Mas tugnaw ilahat. Kay Titar Pinales, si AJ Humadyong, kumusta riya mga paisano? Si Franz Donggen nagihapon. Kinabiuhan ko, no? Kinabihan. So, guys, before tang padayon na ay bagong contest. So kung interesado mo og K-pop, unsa ato kwante ato bagong nga portion pohon. Pohon. Karong magkuan kahimo pataana sa to mga edad karong K-pop. Resto bitame ang K-pop. Ang kasagaran mga K-pop karon is gasugod sa 8 years old going up to like 26, 27 murag 8 years old K-pop na. Mama? Oh. So, kana ba daw TikTok kakuan man ako kay di ba ko kay tig-appeal may ngana pero akong anak kaya ko 10 years old then mo nilang kahilig karon mga K-pop. So, tinga ko nga unsa man ang mga stipingan mag video bitaw mga pamilya. So, we will have this concert Kalamay K-pop. Kung ang mga kauban nato nga mo join please ang priority is Bohol kung naay ubang mga amigo nato nga naa diri sa Amerika or naa dito sa ubang mga nasod sa Australia o sa Middle East, pwede ka mo maka-join then ang atong naatay premium ani atong grand prize is like 10,000 pesos dollars. 10,000 ang champion natay 8,000 and then 5,000. So natay process through until ang championship nato will be on November is the target. So starting this February, it will be held every last week of the month. So February to October, natin elimination round. So kinsa tong mudaog during that elimination round, mo na mo join na to sa finale na to pohon pag November pohon. So kato mga maayo kay musayaw sila kuane sa January anli mo na diha. O sila Imelda Ahok. Kinakuyawan sa una, high school. Kinakuyawan musayaw na sila. Rex, unsa man anang baka nga kuan kanang mo demonstrate sa imuhang city guys diha. City guys. Si AJ man sa nimunayaw sila kamatog na noon pero hapit na musayaw ni. So sila Ellen Ragas musayaw po na. Gariyan yun sila last time. Guys, so kita ka sila pictures. May ka naman ayo. Ito si Ito si Roger Romando ang galing to sumayaw. Kaya K-pop pa more. Ako, sure kung nakahiba mo sayaw si Rex. Ug ako gamay ra kaayo pero ay asama dito nato ni si Atoy. Sudan. Sampol ko ning sa band. Pero guys, kung interesado mo sa K-pop, monthly ni siya kung competition until November. So ako namin gusto nga makaila gusto appeal inasan me. So just message us sa kalamay.express@gmail.com or sa atong Kalamay Express Facebook page. Unya, fiesta greetings sa sad. Fiesta greetings. Fiesta sa asaman. Asamang dapit ang fiesta greetings nato. Shout out nila ko andiyan nila Jingsi Costa nila nga Cebuana ako napod akong miga diya sina Rex. Happy fiesta. Oy, pista sa kuno sa Lourdes. Uy. Present to kunay na pista sa kan district. Present to kunay na. Present pero may lamig kay mga humba ron. Happy fiesta. Humba og torta labi na gikan sa business chef nga torta. Lagi mo business chef ang torta ni Rex, my goodness. Unsa to kalami Rex? Unsa to? Lamig yun kayo. So, kining naputay gihimo ang kuan aside sa itong mga fiesta natay gihimo nga outreach program sa Kalamay Express toy di ba toy? Sige, last week naatay programa atong target is every week ta mag-distribute sa mga kauban nato o mga ka-igsoon nato dito sa Tagbilaran or sa Bohol. Last week dito ta sa Manga. So nang hatag og 12 packs sponsored sa atong kanang kusog kay manghatag sa mga katawhan nato sa foreigners siya. Kusog kay sa manghatag og every year gina sa manghatag sa Tagbilaran. So ang atong Kalamay Express nga grupo extend sa pagtabang sa distribution. So kani sila last month po ang ilagi pong pamilya mo yung hatag
ang ilang pamilya hinghatag og mga grasya sa atong mga igsoon dito ni sa Manga District. Salamat kayo Kap sa pagtabang sa assist ang ilang mga tanod o ilang mga kauban sa organization sa urban poor o mga first responders sa Manga. Salamat kayo. Daghang salamat. Family Way, daghang kayong salamat. Ikatulo na ning outreach, no? Tayo sa Kalamay, no? Ikatulo na. Kaloy sa Dios. Ikatulo na. So, salamat kayo sa tanan nga mitabang na to nga may paigayon na itong outreach program. O pinagi pro sa kuan, sa ACT. Sa ACT. Aftercare sa Kilaran. Aftercare. So, through sa Kalamay, i-share na to atong Kalamay Express kay daghan ang mutabang og mohatag sa ilang mga sponsorship. Dili rang pagpa-continue sa atong programa kung dili pagpaghatag pod sa atong mga kaigsuon dito sa Bohol. So, i-share ang atong programa palihog mga kaigsuonan. Ako magpasalamat ko na-announce naman to pero naalay kanang tungod-tungod sa COVID ang atong Fitted Children, ang atong mga taga children sa Cebu nagkuan gid sila na langan lang gamay ang feeding sa Antiquera pero moabot gyud sa mga excited na ana, no? So yes. Before tamo to sa commercial, i-greet lang ko ning mga nasa Bisdak Chef na sina Cabs Melody, kumusta mo diha? Cebuana ako, sina Atinono si Kuya Ho sa New Jersey na diya. Kumusta si Virgie, of course sa atong mga taga Davao, Christian Joy Salas. Kumusta mo diya, bro? Jackie Palma napod, si Marlene Lynn gamitin og si Edith Tarty Riri sa Salamat kayo. Salamat kaninyo. So, Rex, mausasa ko dito sa kuano at naghanta kayong kaila de ay og mga amigo na mga Tagalog. So karon mamati sila ko manghatag tag certificate ani og Visayan language. No. Okay, magkuha na lang sila ba context clue kay ingon sila daghanjud ko na sila kayong mahibaw-an sa ato ang programa. So mga kabayan, please share the YouTube link o ganang link kay through context clue ati mo mahibaw-an. Samot na inigbalik na to. So inigbalik na to guys. Nato ipailayla tong guest nga pirting puno kay knowledge siya maski asa nga so nakunagi ni siya kay paborito kay nako nga abogado. So guys, we will be right back after this short commercial break. Okay. Welcome back! Hello. Welcome back. Balik na Shout out sa class sa ating mga batchmates sa Christ the King Academy. Dito ako ni graduate sa Antiquera. Hello! Naama may grupo. So kanunay may magtapok sa online. Naon tami kuan 30 Ay, so 30th. Nya lagi madayon pero sunod. So magtapok Tigduwa ba kag volleyball ana sa inyong merkado ye? Tigduwa pag volleyball sa inyong merkado at bang? Di kay hadlok og bola. Mo ni paborito na masulungan lang Antiquera sa una. Mo ni paborito. Oo, sige may sulong din. Iboan sa Antiquera I think kay lamang ka sa kamag-aga no silang bitog nga na nakaron sa kanang California.
Oh. Box, di ba? Box man mo sa una? Kami kauban, mo na yung mga mentor na muna sila. Sa Buwex, no? Oh, Box. Oh, nanay, gusto mo apil ko ano? Kanang K-pop sina Jingse, papilo na si Jocelyn Bulawin. Ngilngig kayo ni. Joy! Sila Joy. Oh, sina Jackie Palma, si Canada, si Mapil ni. I think sa sunod, no, aton yun ng istoryahan, nga naman yun na ay Korean craze, no? Kaya ang ako mga kaubang maestra, nagkuhan gina sila, nag-follow gina sila anang mga K-telenovela or drama. Oh, daghan kayo. Oh. Karong every fourth week, no? Nato? Fourth week. Every fourth week, K-pop ta. So, Kalamay Xpress goes K-pop. Abi na ako Kalamay K-pop. Okay. So guys, di na to dugayon ng atong guest. So, ang atong guest karon guys, gikan nakuha na iyang degree sa law sa John Marshall Law sa Chicago, Illinois. Mm-hmm. She was also the editor-in-chief sa Decisive Atrian School newspaper dito. Unya para siya dugan ni sa Amerika pero kining kabawag po mo Bisaya. Unya, she's also a legal editor sa American Immigration Lawyers Association or AILA, and also she is one of the attorneys sa Tungol Law Offices. So, guys, why pabor mo ni isas paborito ng abogado? O pinaka-paborito ng abogado dito sa Amerika. Grabe, full of knowledge siya niya. Kana nga buutan kayo, kusog na siya mutabang sa itong mga Pilipino nga labi na kanang mga advice lang. So guys, paminaw tani atong guest ron kay daghan kita makatunan. So without further ado, let's all welcome Attorney Christine Tungol Cabagnot. Yay! Attorney Maayong buntag Bohol, maayong gabi, Estados Unidos, and warm hugs and hello to you lovely people from Metro Washington, D.C. Uy, 60 degrees miron. We went from like total snowstorm to 60 degrees. So it's good to be here. Yeah. Attorney, gusto i-shout out the attorney? Yes. Okay, so you were talking about K-pop. I have this wonderful niece, Sandy, anak ni RB and Tara. So shout out to my sissy from another mother in New Jersey who are watching live. They're all watching live at Kalamay Xpress right now. Si sissy RB and Taro, and of course her mom, my tita Baby and Taro, and their beautiful, and RB's beautiful daughters, Sienna and si Sandy. Sandy's only 6 years old, but she can do K-pop like no other. So I'm excited to see her take part in this. Papilon yun nato na ako. Yes. And of course, shout out to my oppa. Ang akong Koreanong purma na good ba na? Si John Logic ka ba? Sarang oppa. And my families, my Tungol Lamdagan families in Illinois, and my sibling, one of my brothers is in Florida with his family. And of course, our Cabagnot families in Bohol as well, and also our Tungol Lamdagan. And my maternal father's sides in Bohol, daghan mig relatives dito, pero my immediate family ni Anagyutanan sa US. So, ona na ang pusong Bol-anon gihapon. Pusong Bol-anon. Pero si attorney, daghan kini siya pwede ma-share na to regarding sa topic ng gabi na sa expat. So later on atong tukiyon kung unsa mga category sa expat, unsa ang gi-consider nga expat. Unya siguro kuan po unsa ngano ma-entice sila nga mahimong expat sa Pilipinas, labi na sa Bohol. So kini nga larga na yung bulan ya, hindi magitunan. No, pero pasalamat sa jud ko ni attorney no tungol kay ngano dili nga kay legal expertise ang iyang ikahatag attorney tungol very koangyud kanang makalipay yun ang imuhang sunshine. Naadyo kay ko kanang diba very vibrant. Makawa sa problema. Makawa sa problema ingon ana kapalamuot akong naong makawa sa problema.
Ang energy, the hope is there, attorney. Thank you so much, Mom May. You know, you're also my idol in so many ways. Your health and fitness and your beautiful, wonderful food, mga shops, manggod mong tulo. So I always follow you guys in your photos. Nay, gusto pa shout out, attorney, oh. Mabasa ni mo? Jocelyn Bulawin. Shout out to you, Madam. Thank you for watching, Miss Jocelyn Bulawin. And Yes. Melvin Bumaat Costan. Yes. Businggit. Busingkit. Salamat, yes. Thanks. Nice kayo na magkakailata. Pero karon attorney, duha ka buok ang ato ang hisgutan, no? Pero daghan pa kaayo na syempre ang mga legal and cultural aspects ug uban pa emotional aspects. So we will try to keep this conversation really real, genuine, and tinuod yun, no? So magsugod sa mga kaituunan ang atong unang segment, maghisgot ta tanan sa expat, ikaduhang segment naagihapon nato si attorney mo na para sa mga balikbayan. Okay? So Salamat, attorney. Kinaghang salamat. Anytime. Happy to be here. Yeah. So ang atong una pangutana tingali no ato sang i-define in legal terms and sa tinuod unsa man jud ang expat? Expat is short for expatriates. Ang mauna na ang gikan diri sa Amerika nga mustatol sa laing nasod, whether for work, unya gusto na nga ana mo palahutay until retirement, or usually ang mga expats mo retire sa laing nasod. But usually they come from America. Mauna expats. Mauna short nga murag slang. Different po na expat can be anyone from the US who wants to live in a different country. So you can be naturalized citizen or you can be US born. Basta kay wala na ka magpuyo sa US, to na ka sa laing nasod. Daghan ta kayong mga expats diha sa Pilipinas. A lot of them are naturalized citizens nga gikan sa Philippines, nag-naturalize diri sa US. Unya when they get a little older, gusto na sila ma-retire diha sa ato kay you know, it is truly paradise in so many ways. So magpakuha na pud sila dual citizen. So that is available to those who naturalize here and want to go back there. Ma-extend po na nila sa ilahang spouse and their children. But there's some restrictions for that as well. Pero kung dili ka born in the Philippines nga nag-naturalize sa US, so kung dili ka Philippine-born, gusto gihapon ka mo puyo sa atua, naay ubang visas available for you. Okay. So maingon ka nga expats, whether you're an expat, whether you're a former Filipino naturalized US citizen na mo ato sa ato, or kana mga non-Filipinos nga US citizen nga gusto mo anha sa ato. Dahil po na sa balikbayan, no? Kaya kung balikbayan ka, magsudgawas raman ka, mo balik sa bayan, pero wala ka nagpuyog yun diha. So mauna na ang the expat is a little bit more concrete nga naa nagyug kagapuyog diha. And there are certain go ahead. So ang uban attorney, ang uban nga expat mo change og status, mag-dual citizenship or mag-change og status sa ilang pamuyo sa Pilipinas, no? Kung maka-dual citizen ka, then that's the avenue. Pero like I said, ang uban nga walay tay sa Philippines originally, wala mataw diha, wala sila tay nga di sila mo qualify og dual citizen. There are two types of visas that they qualify for. Two types of visas. What are they? Okay, Listen. Take note. Visa options para sa mga we have visa options, and I will go through them. So very quickly, the first type of visa is retiree resident visa. So SRRV, Special Retiree Resident Visa. So anyone 35 years and over can apply for that. Unya maka multiple entry ka sa ato, unya makapuyo po ka sa ato kay in the Philippines considered na ka nga retirement age nga makapuyo na ka sa ato or makapundo towards retirement at 35. So maka-apply na ka ani at 35. And this is looking towards retirement sa Philippines. So isa na i-break down na nako in a little bit, but let me mention the other type of visa that's available for you. And it's the SIRV, which is the Special Investor Resident Visa. Now, we have investors' visas diri sa US, and it's very intricate and involves a lot of money
So sa atua, puparihapod. Pero ang SIRV or Special Investor Resident Visa, you can apply kung 21 years old ka. Dili ka kinahanglan magplano sa retirement sa ato. So at 21 versus 35 sa SRRV. 21 maka-apply ka, but naa kay kinahanglan capital and actual business that's that you have, that you can show, that's making profit na ongoing sa Pilipinas. And so the starting investment is 70,000 pesos para anang SI. Yes. So let's unpack. Kay daghan kay ninyo ang atong i-unpack kanino. The most common visas that expats use are the SRRV. The Special Resident Retirees Visa, ngano, 35 years old, maka-apply na ka. Pwede po nimo i-dependent imong spouse and children. Maka-apply na ka. And less ang imuhang requirements kaysa Special Investors Visa. Investors, absolutely you need capital for that. And dako-dako ang minimum nimong kinahanglan, no? Sa SRRV, upat ka categories ni. So you can choose from one of the 4 categories and in SRRV. Ang pilmiro so let me just mention again, SRRV, it's a retirement special retiree resident visa. Nga mura ni niya og kung dili ka sa US, naa kay green card sa US. It's a resident visa. Dili ni niya siya citizenship sa Philippines, but resident visa. So you can come in and out indefinitely, and you can stay indefinitely sa ato. Na apoy mga tax breaks nimo nga di nimo bayaran. So there are a lot of things that make these visas look really good for those who are 35 and over. Okay. They're broken into 4 categories, no? Upat ni categories. The first one is the SRRV Smile. Now, as long as healthy ka, active, unya mo deposit ka og $20,000 nga sa approved nga Filipino retirement account, and then you keep that $20,000 there, dili na stable na siya diha. Anyone 35 to 49 years old can apply. Pero ang uban nga, the other 3 nga SSRV programs, kanini ang imong kwarta nga i-deposito nimo, ma-convert na nimo into investment, except aning SRRV Smile. Ang SRRV Smile nga 20,000 naara na nakapunto sa bangko until, it's a $20,000 deposit and it has to be there. And then, of course, you need to apply with medical clearance, a police clearance. That's it. I mean, it's so easy to apply. And then the fee is not that expensive either. So, one SSRV, it's the simplest, but it's not the most popular nga category. Ang most popular nga category is the SRRV Classic. Kaya nga no, it has the most flexibility. It's the most popular. Kaya kung between 35 to 49 years old ka, maka-obtain ka aniniya with a $50,000 deposit. Pero kung 50 years old na ka, $10,000 lang ang kinahanglan nimo i-deposit. Nga maka-guarantee ka nga at least $800 a month for individuals ang imong income or $1,000 for couples. Now, Social Security and all the other retirement nga accounts nimo, they count towards that guarantee nga naa kay monthly income. So magkinahanglan aside, so kung 50 years old and over, kadaghan ko yung mga aunties and uncles who I know who and those who choose not to be dual citizens, who likes this they love this option. Kay $10,000 ra ang kinahanglan mo yung kuan and then as long as makashow ka nga naa kay income and you count ang imong retirement funds as your income, you just need to get evidence sa Social Security office nga naa kay pension ingon ana. So mao na ay importante, and you can also convert your cash into an investment. Pero kung mo convert ka sa imong cash into investment, magkinahanglan ka og 50,000 yun. Kaya nga no, ang most common investment jud ana is condo ready for occupancy. Yeah. So you are hitting so many birds with just your $50,000. Qualify na ka anini ang SRRV Classic, na kay kwarta nga ipakita nimong capital, and it goes towards where you're gonna live when you're there. That's true. Oh. So mauni niya nga, this is the most flexible and the most popular. Go ahead.
Go ahead. Go ahead. Yes. Unsa kay sa taon nimo attorney unsa kay aside sa ingon kagaina murag paradise ang atong lugar no. Unsa kay naka-entice nila sa mga expat nga to sa Pilipinas o sa Bohol mo bupuyo. Na ba kay nabawaan nga murag kanang benefits, tax benefits or kining aside sa paradise nga lugar unsa kay laing benefits nga makuha na naka-entice nila mo bupuyo. Really, the benefits is that low cost of living in a paradise setting, and the food is it's all mga food is all organic. You're right there on the beach. Ang imuhang monthly nga pension goes a long way in a small island. Although Bohol is not the cheapest island right now. No, mahal na. Mahal na ang Bohol, but still compared to diri sa US or barato gihapon, affordable gihapon nila. So mauna yung naka-entice. Oh, Ma'am May, unsa tayo mong pangutana? Sorry, ako lang ta i-connect to ganina no kay daghan makayitag mga kaila na mga kaila sa kaila na mga foreigners na gana murag interesado ani no pero unsa man jud first nila buhaton attorney? How and where to apply this, or do they need like an immigration lawyer like you? Do they need your at home? Mm-hmm. The first thing they need to do is to go visit where they want to eventually live. Diba? Common sense lang na. Bisita and stay for 2 weeks or more. Kay the grass is always greener on the other side. Mm-hmm. Ako kung mag-winter storm diri mingawon ko kay sa Bohol. Inigabot ako sa Bohol. Kinainitan. Mingawon ko sa snow dito. So the grass is always greener. So you have to make sure nga kung i-scout nimo asa ka mo retire, asa ang ideal ninyo nga dili ba ya na pariha. Every person is different because ang mga tao no kalain-lain ta og needs, kalain-lain ta og kanang priority. So pangitaa ang lugar nga musibo sa imong mga priorities, sa imong needs sa kinabuhi ug imuhang bottom line affordable. Yes. And kay attorney kana mga expat bitaw di man jud nato na ikalimod no na daghan man jud kay nga foreigners na fell in love with the beauties of the Filipinos or Filipinas. Yes. So are they expat or how do you consider them? If they live in the Philippines, they would be considered expats, right? Kay wala man na sila diri. I think the relationship status nila does not have any bearing on their living status, right? Okay. So inaadyo sila gapuyo sa ato full-time expat na sila. Okay. Kung maminyo na sila legally to a Filipino or Filipina nga national or citizen, they are afforded certain rights nga ang ubang mga expat wala ya mo nga rights. So those are the differences nga makuha nimo ana na makita nimo right away. Okay, good. So, guys, at least daghan pa tayo ipangutanan ni attorney later on. So, attorney, atong isay mga atong ubang pangutanan nimo later ha. Kaya, sige. Are we going to on commercial break? Because I have 2 more SRRV. Sige, go ahead. Tiwason sa nato na, kamala na atong Kaya na-mention naman ako ang katong most famous is the classic. Now, the SRRV courtesy is a courtesy visa. Now, this is a little bit more restrictive. Kay para ni sa 35 years or older nga Filipinos, former Filipinos or 35 years or older, or foreign nationals nga dili former Filipino citizens 50 and above nga nag-serve as diplomats, ambassadors, international organizations. So, you can qualify for this if you are married to a former Filipino citizen who has lost their citizenship, unya di sila gusto mag-dual, gusto maka-apply kaning SRRV. And you just need to apply. Ang deposit amount is just 1,500. With 1,500 in the bank, you could obtain 2 residencies in under 2 weeks and for less than 3,500. So, mauni ni kung maka-comply ka ani, this is another SRRV courtesy is for a limited pool of people, the former Filipinos or those in the diplomatic corps.
Pangutan na attorney, maka-own ba ni sila og kondo dito kay mo man kasagaran popular bitaw nga pag-abot dito sa Pilipinas, maka-own ba sa kondo? Yes, you can own condos there with these type of visas. Again, especially if you're married to a Filipino or Okay. a Filipino, and that's how you can own through that filial relationship. Okay, all right. Kaya dagan nga minaw mga realtor sa ato. Apel sa marketing. They can own condos, attorney, but can they own real properties like lots and lands and farms? And you see a lot of them either earning it through corporations or through their spouses who are there, and you see a lot of the resorts sa atua is owned through that way, through that connection. Oh, okay. Whether gamay rang property or a big resort. So okay. And it gets a little complicated, pero at least maka-own sila with the right connection and the right type of visa. Okay. They can own that through the investor's visa. So let me just go through the last one, and then we can say they can own that through the investor's visa. So the fourth type of SRRV is called human touch. And pakanini 35 years or older nga magkinahanglan og medical attention later on, you will spend money mugastog yung kagwarta later on in your life sa medical facility sa Pilipinas. So makinahanglan ka og $10,000 nga deposit, and then pwede na ka mo retire dito later on indefinitely in and out of the country with this type of permanent visa, permanent resident visa, kaning SRRV human touch. Now, everybody wants to invest somewhere if you have the money to do so. Investment nga visa nga would allow you to do that is called the Special Investors Resident Visa, or SIRV. Now, we touched upon this quickly before, nga kanang magkinahanglan lang ka anini to be 21 years old, but this is a little bit more restrictive. Inigtanaw nila sa imong police records, inigtanaw nimo you cannot have commit a crime of moral turpitude. Unsay crime of moral turpitude. Okay. So the threshold is so high. Kung repeated kang sexual offender, kung kanang repeated habitual ka nga kanang DUI, kung kanang how many times ka nag-drug use. So moral turpitude, which is mura kag bankrupt in your morality, naa ka ana, di ka maka-qualify ani. So you also need at least I was wrong, at least $75,000. I want to say a shout out to my dear friend Elena Arat Matigawa fa. Not only is she my childhood friend and classmate from Holy Spirit School, but also she is she has her own business, so she's in the medical field, but also is a woman entrepreneur. So I wanted to give her a shout out. Woman power. She's based in Florida. But anyway, Wafa, Elena, if you're looking at SIRV because you're this very prominent businesswoman, you know, $75,000, or you or your friends, the non-Filipinos, $75,000 in the Philippines, invest the capital in favorable economic activity. So nailista aning economic activities under Executive Order number 226 as amended. Nga list of types of businesses nga maka-invest ka so that maka-obtain ka aning SIRV. Ako isa ka pangutana, attorney, no, before kanang murag rejoinder lang ni. So ang visa is for one person. If I am a foreigner and I have a tawag ani na kumpanya dire na mo invest ko, will it still be an SIRV or will it be another kind of visa option? Ang company mo invest, dili ikaw mismo. Yeah. The company itself. So that's a different entity na, no? Okay, this is just for an actual person nga maka-resident visa sa ato. So that's a whole other investment, and there are other investments and investors in the Philippines that can help you partner up with them. So now a partnership in business entity sa ato. But this is what we're talking about is kung gusto ka mo puyo sa ato, you as a person, even if you have a maskin o company owner ka dire or sa ato, para rani sa person, not the business entity like a corporation.
Okay. All right. So guys, daghang pa tayo pangutanin attorney unya, so bitinon sa tamo. And attorney, balik ta unya ha, kay ato tayo ipailaila si Kaloy. So but before we do that, let's pause for some commercial break. Okay. You're right. The dam is breaking in. Welcome back. So guys, before to padayon ato sa i-shoutout ni mga Bol-anon sa Kuwait. Kauban sina dinaog ag sa Katilingban. Shout out ilang gi-share ni atong streaming sa mga daghang Bol-anon sa Kuwait din, no? Birthday Yeah. gift kalibutan. Mas daghang Kalibutan. sa kalibutan kontra sa Bohol nga nagpili sa Of course, si Doksyo. Nasa Metro Manila si Marlene Lin gamitin. So guys, atong ipakita kung unsa ang mga ihatag nga mga learnings ni Kaloy regarding sa atong topic. So Kaloy, share with us. pangitag mapa oh. Tara. Gawin na. Namang mas Kaloy. Unsay balita nimo Kaloy? Bagshi Barayet. Okay. Murag si Kaloy, murag ni Kuan gamay, murag nang luod. Tara. Nawasa na. Tara. No. Ayan. Pero isgutan na to ni kanina, no? Oo. Murag si Kaloy, kailangan na magpalit ng bagong computer sa Kaloy, ah. For spot ang Philippines, ha? Na most preferred country. Oo. Di mo kalibutan, eh? Popular kayo, Pilipinas. Wow. Yeah. So grabe no, 12 million Boholanos outside Bohol. Pila may population nato sa Bohol karon? 1.5. Gay-mention ni Governor Yap last week. Apil ta sa 12 million, di ba? Mo. Apil sa gawas. Apil ta diri sa US kuno ang mga OFW is mga 3 million out of the 12 million nga OFW outside. Oh my goodness. So mas daghan pa ta dire. Ako OFW man ko, mas daghan pa mi dire kontra sa kuan. Namuyo. Ako lang. Daghan. Tibok Pilipino mga strangers, no? tinuod. Usa Kaya kita muli ta sa Bohol bitaw sa let's say sa Tagbilaran kanang muli bitaw nga abi ato daghan pa ta makaila. Daghan yung mga bagong naong, no? Yeah. Kada muli kag Liprano sa una kaila makas mga sakay karon duwa lagyod mailhan. Wala na. Oh, Ocean Jet, pasakay ka Ocean Jet Supercat. Wala na. Mga kaila karon ko wala kay kaila. Wala mo syagit og atoy. Ano pa mo nga usas sa mga kanang kuan gyud no makaila ka nga safe ang lugar kung adunay daghang mga dili taga-ato nga na diha meaning daghang foreigners. So sa Bohol murag kuan ra kayo di ba yano ra kay kita tatihag mga foreigners. Yeah. Mo share di ko no nga ang kanang German community sa Bohol daghan na sila mga tulo ka subdivision na sila. Wow. Ang hibuan ako duha sa Tubigon. Nakabisita ko usa ka subdivision sa Tubigon mga Germans. Daghan sila nga development. Saka sila toy SIRV visas, mga retirees or mga investor. Retirees. Mas daghan ang retirees kaysa investors. Usahay gud kay mula kag alimungawan kay makita ka mga bata no, blonde, blue eyes, pero Bisaya kayo. Ikaw ni mga bataan Bisaya kayo. Pero kanang sila na bakasyon na kasagaran sa Bohol or mga word of mouth sila mga amigo no nga
ang Bohol kani nga lami puy-an ba? Tinuod. Paradise kayo ni man ang mga tao sa Bohol lami gyapon nga kuan kayo ay kanang kaya matinabangon, buutan, di ba? Warm kay sila. Warm. Kana bitaw mo settle nga mga retirees gikan dire or bisan asa nga mga foreigner adto sa Bohol. Labi na sa Bohol. Ang ila dito is ganahan gid sila tungod kay ang mga tao kuno mo mutabang ba kusog mutabang unya welcome kayo anak kanang basta kay feeling nila usa is kanang ganahan sila mo adto tungod kay everybody is so helpful mao ginay usa sa mga keywords nga mo ni quality sa taga Pilipinas labi na sa Bohol. So no kay tungod ang usa sa quality nato labi na sa Bohol sa giingong panimo no nga murag pamilya tatanan, di ba? So sa education area kung kuno murag it takes a village to raise a child mangyud no. Sa Pilipinas tinuod yun na siya kaayo kay mura bitaw sa atuan na hoy dito kasabay mama ngano napakadya sa oras diba murag gana ba na everybody's concerned about each people's smile, so that's a good one. I think maonay ganahan pud sa mga sa mga foreigners. Nakabantay ka nga ang silingan nato dire is usa ka block la or usa ka bay, ang silingan nato sa Bohol is napo ka block or usa ka barangay. Silingan po sa Bagilanay pagod kaila pagapit tanan pero tungod na pura na mga sa kanang daghan na muy ito nga mga tagalaing lugar dollar na kuno kayo mo sulti ni dinaog sa Katilingban mahal na no? Mahal ang Bohol. Mao man nagipaning kamutan nga basta na pag muuslos ni mo kumpita sa ubang mga lungsod ba ubang mga probinsya di ay kay pero unsa kahana siya toy res kanang usa ba na siya usa buffer ba na siya para dili ingon na kanang bitaw mapuno and then kung mahal man ang paliton sa Bohol maka-benefit na sa atong community. Lisod lisod kayo angay gyud more fair ba kay kana bitaw mismo sa Pilpiha gikag Manila to Cebu na makapalit ka mga 1,000 kapin pero kumingon kag Manila to Bohol 4,000 5,000 na so mura luoy ang taga-tua nga ang locals lisod. Okay. So magtaw tanong atong kagamhanan tan-awan ninyo palihog kung maka-enjoy ang atong mga turista sa mga mutya sa mga kaliton sa mga isda na mga mahalon. Buhok ang atong mga Bol-anon in town maka-afford po. Oy, kay okay raman ang progress. Kuan lang dapat sustainable niya kanang maka-benefits po ng kuan ba ang kanang mga namuyo ang lugar ang mga locals kay iasa man ang progressive kay dili na ka-enjoy ang mga locals maski pagbakasyon pagadto panglaw di na ka-afford. Diba? So next mo bitaw na believe jud ko kayo sa tong kauban no si Atoy kay ana jud ko niya kakita gyud nga ang tinuod and genuine niya nga gusto na mag-community based express. Yeah. Create na po mga business nga mo benefit ang barangay labi ng kanang mga tawag na to mga multi-purpose cooperative mo na murag mga target pohon ato na istoryahan pohon. So ato na istoryahan pohon kay gana ana. Okay. So guys, atong baliko ng atong guest si Attorney Tungol but before that we will pause for few commercial breaks. Yes, kay ang sunod nato Balikbayan ato na ni. Kana. All right.
Alright. Shout out daw sa kuan. Yeah, shout out daw sina RJ sa bagong grupo sa mga Bol-anon sa Kuwait. Sano og sana. Perting suura nato na siya sa kuano si Darb RJ nami organization sa una sa PMI ug taga Cortez na siya. Darb, dagang salamat. Na siya unom kabuok pa nga grupo sa sa Kuwait nga iyang i-share. Shout out sa ako mga brothers and sisters sa Alpha Phi Omega, especially Alpha Phi Omega Alumni Association of Bohol. Napakoy utang ang ako sa na ipada pero thank you kaayo kay ni gi-appeal nila ang mga programa nato sa 3rd and 4th quarter sa mga Apple program sa Bohol. Salamat kayo. Si Brian, shout out bro. O si Alena nagihapon. O si Marlene Gamitin. And guys, before nato ibalik si Attorney Tungol, gusto ko mag-invite sa inyo sa season 2 sa Bisdak Chef Live. So, ugma pohon sa Amerika, ugma sa season 2 na ugma sa gabi dire alas 8 sa gabi sa Pilipinas, that will be Sunday at 9 a.m. So magluto tag live ugma og kinupsan nya natay kaning pa-premyo 500 pesos ang pilion na to sa tulo ka mo guess kung pila ka itlog ang mabuak nako sa usa ka minuto gamit sa usa ka kamot. So usa ka kamot ra gamiton pila ka bug itlog ang mabuak in 1 minute. So mag-guess mo na ato lang sa Bisdak Chef na Facebook page. 500 pesos tulo ka buok. So, thank you so much. Nya na si Life with Cloverlyn atong usa sa atong sponsors na. So, atong ipakita ta mga bagong sponsors for tomorrow show. So, salamat and guys, atong ibalik nga atong kinakusgan o sa very humble na abogada. Attorney Christine Tungol Kabagno. Yay! Glad to be back. Magama ka glitchy flan nung mapuhon idol. Kinupsan ang imong ugma. Mga itlog na imong i-break ba? Simple ka ng kinupsan pero daghang ka nang utana nga. Dili ko sa kabaw kinupsan mo message ba? Mo tunaw na ko nga mo biyahe ko lain-lain lugar sa Pilipinas kun tahay virtual na maghimo ko sa ilahang regional cuisine. So akong napili una Visayas. So mo na kinupsan timoon. Why dapat So balik ta sa atong kuan sa atong topic sa atong kining sakto na pagkaambag sa atong expat. So ganina nagdiskuta ba sa expat mga foreigners na sila na mo ganahan mo puyo sa Bohol. Karon attorney ato na pug hisgutan ang Balikbayans. Yay, Balikbayans! Ano sa kaya ta makabalikbayan ani ron nga? Lagi. Hoy, attorney nabay kausaban before ta proceed nabay kausaban sa mga muuli iron. Unsay update karon? Ang update karon murag na-extend ba yato kung dili ka national sa ato no naa sa kanang Philippine Embassy nagbasa lang ko ato na-extend to siya mid-February man tingali pero kanang after that it remains to be seen kung moabot sa mid-February kung ma-ease ang restriction. Pero mo nang importante kayo usa mo palit og ticket to always check the Philippine Embassy website, whether the main one diri sa DC or ang mga Philippine consulates sa LA, Chicago, New York, Houston, di ba? Nasa Houston and other places. So, mo nang importante na. Pero it's a fluid situation right now. Tinood. That's true. So, bayan sa Balikbayan attorney, unsay atong ma-storya na. Tagana tag information oy. So Balikbayan unsaon pag-uli? Kinan ko ani kay Balikbayan. Balikbayan unsaon nato pag-uli or unsay mahitabo inig-uli nato? Unsa may mong gustong mahibaw-an sa mga Balikbayan? Ang gi-consider na Balikbayan attorney. Balikbayan ang gikan sa bayan ng Langyaw unya ning balik. Mauna na ay the long and short of it is mo na Balikbayan. Yeah, pero putantag ako ni bakasyon ra ko and then ibalik ko. Am I a Balikbayan? No, you're a returning citizen. Oh. Right, returning citizen ka, di ba naanay different categories karon? Returning citizens kung gikan ka sa gawas OFW, kanang kung dito ka ning nagtrabaho lang ka sa gawas pero mubalik ka. Ang mga balikbayan gyud when it comes down to it are those nga nang langyaw na muyo sa laing nasod pila na katuig naturalized citizens pero magsigi gihapon og balik sa yutang na taon. Unay mga balikbayan.
Sakto. So dili Kanya- kinahanglan nga lain na citizenship nila or another citizen na sila niya muli sa ato Yes, mo dyan ang mga balikbayan ka sa kanan. Oh. Or maybe long-time green card holder ka dire, permanent Pwede resident ka sa laing nasod, pero mobalik ka sa ato. Dili man gud na parehas mga OFWs or returning citizens nga nang langyaw lang for a short period of time or contractual, pero mobalik sa ato. Kani sila nang langyaw, nagpuyo nagyud sa laing nasod. Napayuban nga 6 months, di ba? may upan Dili na contractual. balikbayan. Kana Returning citizens. returning citizens. Kasagaran na kanang naa sa barko 6 months kasagaran. Yes. Mayroon. I think sa ato, appeal lang na sila sa term na balikbayan, pero technicality-wise, ang balikbayan, mauna ni ang grupo nga people. Ang uban, returning citizens, OFWs, locally stranded individuals, LSI, karon. Ang mga advices. Sige, go ahead. Sorry. So, putan na sa balikbayan, putan tag kita dire nga nag-US citizen, mobalik ta sa as balikbayan per se, pero unsa man jay ato mga limitations, restrictions. So, depende na kung balikbayan jud ka as a naturalized citizen in another country, unya wala ka mo pa dual citizen sa ato. Okay. So, kung straight up na ka nga balikbayan, nga wala kay dual citizenship, wala kay dual citizen certificate, wala kay Philippine passport, you do have restrictions. Makauli lagi ka nga for a limited number of days or months, di ka magkinahanlan og Philippine visa, makauli ka dito, pero di ka makastay for a long period of time. Kay magkinahanlan kag visa to stay a little longer. Whereas kung mag-dual citizen ka or kung di ka gusto mag-dual citizen, gusto ra ka mag-SRRV, like kanang mga spouses of foreigners nga gusto mo puyo sa Pilipinas pero ang ilang citizenship sa laing nasod, maunay ka nang they have more benefits. Pero kung straight up lang yung ka nga balikbayan, limited ang imuhang benefits. Sa ato kay, for all intents and purposes, you're just visiting. You're not staying there. Pero pag-abot nato dito, Attorney Butantag, I wanted to stay. What do they need to do? So they need to, again, take a look at how long they want to stay. Kung gusto lang sila mo stay for several months nga i-extend, pero di sila gusto mo dual citizen, nga balikbayan sila, they might extend their visa. So, mo apply ka og Philippine visa nga imo magamit to extend your stay sa atua. Kung gusto ka mag-dual, that's also another option for you nga mag-dual ka. Or, aning SRRV, kung gusto ka, mo-qualify ka ana, pwede po ka ana. Kay this is also for those mga balikbayan nga former Filipino nationals. Question. Mention sa question ni Mayi, attorney nga, kung kintahay na nata dito, tourist ang imong pag-abot dito, pwede ba ka mo-apply sa SIRV dito? You can, yes, absolutely yes. You can change the status of your visa over there. So mauna nga naa immigration lawyer ko diri, naa ko'y mga kaila nga immigration lawyer sa ato. And it is important that you reach out to a reputable immigration lawyer or any lawyer really sa ato. And I do have contacts, thankfully. So kung ay gusto mo gumukuha sa service, asa sila pwede mo contact nimo o unsay mga paagi? So ang amuhang, I believe gihatag na ko nimo akong contact info. Our website is tungolo.com, and you can email me you can email me straight from there, or my contact info is Christine, ang akong first name, Christine at tungolo.com. Christine at tungolo.com. And si attorney, nani siya vlog sa YouTube na channel mo, attorney, no? Yes, Dagan ka sila mga topic nga informational kayo, di ba, attorney? Karon, now i-plug in ako with the new administration, there are a lot of changes sa US immigration. So we are about to do another vlog that's chock full of information for what you can expect in US immigration. So
Give us the link, plug that I have. the link, attorney, kay naatay grupo mga expats sa Bohol. Nananghid naman ko sa administrator nga unsay mga activities na to dire, mga shows na to, post ko dito. So i-send palihog ang link aron akong i-share dito sa expat. YouTube, yeah. I'd be happy to. Ang among YouTube channel is Tungol Law. All right. Happy to share the link. Thank you for the love and support. Pwede na pangutana, o sa man yung mga common penalties anang mga wani tuman, like wani tuman sa pagpa-visa, nag-overstay, Yes, the most common penalty is a lot of money to pay kung mag-overstay ka. I'm talking thousands of pesos. Kung dili na nimo dili ka magkuha og visa to extend your stay, ang penalty nimo is I can't remember how much it is now, no, but my clients who are residents here have learned the hard way nga inikuli sa atua, or they don't want to get a dual citizenship, wala sila magpa-extend sa visa sa ilang mga anak nga US citizens, right? Only sila ay residents, ning bayad sila dakong penalty. Kaya daghan na ba nga nangiskwela dito? Daghan nangiskwela. Yes. Yes, daghan nangiskwela dito. So again, and one of the incentives sa SRRV is kung naa kay dependent nimo, dili na ka magbayad, and I think one of it is you don't have to worry about the student visa information. So makuha na. That's one of the things nga maapil ana. Dako na nga topic historian to pohon nga labi na daghang mga parents nga gusto askwelahon sa Pilipinas sa ilang mga anak. So siguro makapangita tagpaagi na attorney nga balikan na ako ko'y kaila nga ma-interview ninyo nga dito nag-eskwela sa ato pag-abot diri nga doktor na nga PTs and nurses, but they studied back home in the Philippines, but they were US citizens. They are US citizens, studied back home. Mayo ni nga topic, mayo. Na wala loan, student loan. Tinuod. Yes. So I want to cover si Ma'am Cloverlino. Typically mga 30 days to 2 to 3 months dili ka magkinahanlan o kanang extension, but if you stay 6 months to a year magkinahanlan kag visa. So depende og asa ka the visa right now, because COVID, it usually just takes several weeks to obtain a Philippine visa. So give yourself enough time if you want to apply for an extension visa sa ato. At least kinahanglan dili ma-expire mong visa for another 1 to 2 months. Okay? Okay, perfect. All right. So daghang itag pwede balikan nga topic kay palitin kini sa kauras na to eh. So, pero attorney, dakong pasalamat namo sa Kalamay Xpress nga hindi ka na makuhit. Unya di ka mabalibad. So, salamat sa attorney sa ambot nga no, di ko kabalibad ninyo lang magpapula. Attorney, daghan gyud salamat attorney. Thank you so much. Mga show na to, bahin aning information nga gi-share. daghan na matabangan. I hope so. Uy, mo shout out ko pwede sa akong mga relatives sa atua. So ako no kay sa maiden name nako Tungol, pero ang akong maternal side is Atop Lamdagan. Atop dito si Rabulyones Pilar, Lamdagan and Kalimbayan to diha sa Tagbilaran og Baclayon. And then of course on my father's side mga Tungol ug Dumagan, lumad jud may nga Alburanon. So I wanted to say hello to all my lovely relatives there and happy Valentine's advance. I love you all. Mwah. Thank you. Thank you. And ato de Valentino de dili may greet. Ay, nag-greet na ka sa ka-opa. Thank you. Hi, Opa Donald RJ Kabagnot. So, Guardiano Kabagnot. So, yeah. So, attorney, Tungol Kabagnot, salamat kayo o hinaot nga makahinabi ka na po sa usarasan nga topic nga paisgutan sa Kalamay Xpress. So, salamat kay attorney Happy to help, Sir Atoy, Idol Rex, Ma'am May. Thank you all so much. And good luck, kudos, and you are doing a wonderful job. I'm so proud. Usad ko sa CPO ka ng tanaw viewers ninyo. Salamat kay attorney Oga. Happy Valentine's. Happy Valentine's advance. Bye-bye. Bye. Thank you. So, viewers, please to contact Attorney Tungol, naa ato ang link sa ato ang YouTube, ato i-post ni.
Yes. Yes. So, kung gusto mo kuha sa service, i-contact nila. Na sila kuan. Shout out to sila Jang Bits watching from Bicol region. Gaw. Kumusta na gaw? Oy, nasi ko ano? Captain, basa ko na to, sila Captain. Oh. Jang Bits is captain from si taga amo ni silingan igagaw naman ni kapitan na dito sa Bicol siya. Usa sa 902 2nd Brigade Philippine Army. Amping kapunay gaw, amping kapunay. Amping mo diha og napod silang kuan, sila Marites, salamat kayo. Nagipon silang taga si Gigi's Life in USA. Thank you sis, thank you. Okay, so guys, salamat kayo sa higayon nga gihatag niyo sa Kalamay Express. I mean, grabe gabi una kanang daghang kita nakatunan. Usahay i-break na tong topic kay para lang sa laing higayon na pud bitaw. Kay dili ma-absorb tanan. So, imbitahan to sa atong K-pop contest. So K-pop again, once again, giimbitar atong mga kaigsunan sa Bohol o mga kaigsunan to sa tibuok kalibutan. Let's join our Kalamay K-pop or KK-pop. Join. It will start. That will be every last week of the month, starting this month, February. So natay mga categories, please email us kung natay mga interesado nga grupo or matagan mo sa guideline. So atong in charge ani si Ma'am Honey, moy atong coordinator and one of our judges. So please email us. It will be a fun time for Kalamay Express. And then don't forget to like our show and then follow us through sa YouTube channel nato. Yes. Shout out sa mga taga Nueva Vizcaya and Marlin Lin gamitin ato ning regular, and of course from Bicol Albay si Zang Iversonia, si Gigi's Life in USA, and si Elena. Shout out, thank you sis sa pagsuporta, and si Cabs Melody, salamat, thank you sis. All right, so guys, ato pasalamatan ato mga sponsors, si of course Panglao Court Rooms, TUF Barbershop sa Cebu, Salad Master, Bisdak Chef Channel. I hope na di mo kalimot ugma sa ato ang season 2 sa Bisdak Chef Live. Ugma sa alas 8 sa gabi sa Amerika, sa Eastern, o alas 9 sa buntag sa Pilipinas, Domingo. And also, ang atong Carolina Hemp and Company, HTM Creatives and Virtual Events, mo na pasigayon sa atong virtual show karon. O ang atong ML Auto Zone. Salamat kayo sa inyong tanan. O si Maria Nunag. Why pabor sa mga iyaan na sa New York. Okay ba baka ang imong barkada best friend nimo classmate ni Kading? Kinsa man? Sa Chicago ba galing ang best friend ganiha si Tunars? Si Chona. Canada, nasa Canada. Canada, shout out kan Chona. Dito ko sa iyaha last year kay BFF man. Thank you so much. Marilyn gamitin. Thank you sis. So napaboy gusto ang atong next episode kay Valentine's baya. Okay. Ano nga kumain? It will be Valentine's ba? So kanunay man na ay information filled and entertaining episode next week mga higala. Aduna tay mga couples na mga special couples mo. I-guess nato no mahatag sila og kanang mga secrets. Tips to have a successful relationship about love. Yes. Oh. Naapo tayo mga guests na mga harana, mag-entertain nato because it's all about love for next week. Kuan pod, kanang tips siguro kanang mga unsabi to pagpanguyab or pag-maintain sa inyong sweetness, no? Sweet baby. Oh. Siya to kamaok era. Kaning guest na to. Believe ko kay bisan asa naagi na sa kapunay, bisan asa sila padong nakapunay. Very loving couple, and then bibo palamot kayo ang ilang dynamic. So si Mana na guys, si Mana. So I hope na maski Valentine's week na ata. Shout out kay Joe Pips sa NFC Cebu, National Federation of Student Councils. Si Bags River Ride. So, okay, paspas kayong oras. Grabe. Shout out sa itong ngabot 60 plus viewers karon. So, shout out sa inyong tanan. Salamat kayo sa inyong suporta sa Kalamay Express. So guys, salamat kayo sa inyong pag-uban kanamo. Kani si Rex Alba. Nunag.
O si Ate Toralba, kung ang mga Bol-anon makig-storyhay. Sinabuhan! Happy Valentine's! Happy Valentine's! Salamat!